The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and the intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Daniel 12:3. Those who are wise shall shine like the brightness of the firmament, and those who turn many to righteousness like the stars forever and ever. 1 Peter 3:1. Likewise, you wives, be submissive to your own husbands, that even if some do not obey the word, they, without a word, may be won by the conduct of their wives. Psalm chapter 2, verse 8. Ask me, and I will give you the nations for your inheritance, and the ends of the earth for your possession. John 12:32. And I, if I am lifted up from the earth, will draw all peoples to myself. Second Corinthians 4:13. But since we have the same spirit of faith, according to what is written, I believed and therefore I spoke, we also believe and therefore speak. Psalm 51:12-13. Restore to me the joy of your salvation, and uphold me with your generous spirit. Then I will teach transgressors your ways, and sinners shall be converted to you. 1 Thessalonians 5:14. Now we exhort you, brethren, warn those who are unruly, comfort the faint-hearted, uphold the weak, be patient with all. Before we start sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, dili nga dawa, sa mas nandan gikinahanglan na atong pagsusis itong tag sa kakalag kung napa ba kita mga sala. Ato kini isugid, kini mao mga salang nabuhat nato ning adlaw. 1 John 1:9 is the principle which says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo dili magtutuo, ang imong buhaton maong tuo kang Ginoo Jesucristo ingon nga imong personal nga Dios ug manluluwas. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Acts 16:31. Musa, magandam ta, pinagi sa hilom nga pagampo. Let us pray. Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo nining lain sa mga higayon sa among pagpahimulo sa imong grasya. Grasya nga kami makatambong nining among pagtuon sa imong balang pulong. Pinagis pagtudlo ka na mo sa balang Espiritu Santo, the only teacher of truth. Musaw ba ni kami, tultuli kami, agaka kami, o pasabta kami sa dugang nimong kamaturan. Salamat ni among Bible study through the YouTube. Sa ngalan ni Ginoong Jesucristo kintanan mong giampo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, atong mga igsoon diyan ni Kristo. Welcome kaninyong tanan.
Okay, niya pa kita magadupot sa atong tunanan entitled unsa. Well, usahay makalimutan kung sa atong isgutan kini bahin sa sala, the doctrine of sin nga atong gibiyaan smiyaging pilakan daw na ug niya kita magadupot sa atong tun-anan nga bag-o, rebound and keep moving. Okay? Huwag ta makalimot. Mo ni atong giduputan karon. Rebound and keep moving. All right. Diin ta mo hunong ato kining ipadayon. Okay, ang atong isgutan karon ang listahan sa Dios bahin sa mga sala. Abrihing imong Biblia diya sa Proverbio 6 versikulo 16. Proverbs 6 verse 16. Nagaingon kini binisaya. Adunay unom ka butang nga gikasilagan sa Ginoo. Oo, 7 nga dili ang Ginoo makatugot. Okay. Una tanan, gikasilagan sa Dios ang matag sala. Gusto? Apan 7 ang labing bugat nga iyang gipanghimraot yun. Andam ka ba? Niini aron pakuratan ka nako. 5 nining 7 ka mga sala dili ni dayag, sa in English pa dili overt. Niya ang 7 ka mga sala nga gihinganlan diha sa listahan sa Dios. 2 niya na sala sa una. 3 kanila sala sa dila ug 2 ang sala nga makita, overt. Now, hinumdumi kining mga bersikulo sa panahon nga tintalon ka nga dili nimo balihon ang mga sala sa una-una o mga sala sa dila o mutan-aw ka lang niadtong mga sala nga makita, overt. Proverbio 6:17 na kanayon. Ang garbusong tinan-awan, ang bakakong dila, ang kamot nga mupatay og inosenteng mga tao. Ang garbusong tinan-awan kini panultihon kini nga nagarepresentar og sala sa una-una nga pagkagarbuso. Kaya kini kung pagkagarbuso sala man sa una-una, usa kini ka pagdahom sa pagka mapahitason, kaikag sa kaugalingon, paghimong sintro ang iyang kaugalingon, ug lapas sa kasarangan nga pagkagarbuso. Ang pagkamapahitason mao kini gamot nga sala nga mosangpot ngadto sa ubang mga sala. Ang mga Kristohanon nga mutan-aw sa ilang kaugalingon ingon nga labihang pagka-espirituhanon, kini sila mga mapahitason. They are arrogant. Ilang gitino ang ilang kaugalingong sukdanang moral ug sila nagatuo nga kunuhay ila kining gikinabuhi. Tungod kay ila mang likayan sa pagbuhat ang pipila ka mga sala nga makita, overt, sila nagadahom nga taas ang matang sa ilang pagka-espirituanon. Apan, dili ka na tinuod. Ang pagkamapahitason, makaguba sa pakikambitay sa Dios, magadaot sa kalag, o magapahilayo sa mga tao. Ang sunod nga sala, usa ka bakakong dila, usa kini ka garbuso nga pagsuway sa pag-usab sa dagway sa kamatuoran sa tuyo nga makalikay sa tulubagon o pagtuis sa unsay tinuod pinagis paglingla sa ubang mga tao. Sama sa tanang matang sa mga sala sa dila, ang pagpamakak
dinasig kinis mga sa una-una sa mapananglitan sa pagkaarugante, kabalaka o kahadlok. Ang mga kamot nga mopatay og mga inosenteng mga tao, kini mao ang pagbuno. Mahimo sa mga Kristiyanon ang pagpatay og ubang tao. Ang mamumuno mutagik og iyang agianan ngadto sa dalan sa mga sala sa una-una. Lakip na niini ang kalagot, pangabubho, sala sa una-una, pagdumot, pagkapintas, o panimalos nga musangpot sa pagpatay. Proverbs 6:18 na kanayon. Ang huna-huna nga maglaraw og dautan, ang magdali pagbuhat og dautan. Mukod sabo kabag mga paagi, aron sa pagpanimalos sa ubang mga tao nga nagadaot kanimo. Ang una-una nga maglaraw og dautan, usa kini kasala sa una nga pagpanimalos. Ang nagdali pagbuhat og dautan, nagahulagway kini niadtong nagasunod sa mga pangibog sa ilang kinaiyang magasala ngadto sa tanang paagi sa pagkadautan. Kining maong mga karnal nga magtotoo, nakulangan sa pagpugong sa ilang kaugalingon o pagpanton sa kaugalingon. Nagahudyaka sa pagkamaluibon, pagpanlimbong o daotang mga buhat. Now, Proverbs 6:19 nagkanayon, ang bakakong saksi ug ang tao nga maghaling og kasamok tali sa mga managhigala. Ang bakakong saksi ug ang tao nga maghaling og kasamok nagatuyo kini sa iyang kaugalingon sa pagpanumpa ba og bakak. Lahi sa tao nga may bakakong dila. Ang bakakong saksi nga may daotag tuyo naglanggikit sa pamutang-butang, okay? Nagkalanggikit kini sa pagpamutang-butang o pagpanamastamas uban sa pagpanumpa, which swearing, okay? So katapusan, ang usa ka tawo nga nagapakaylap og panag-away sa mga igsuong lalaki, nagapahinumdum kanato sa mga panagbingkil dito sa Korinto. Usa kadto ka kahimtang nga sagad nagpangitabo sa daghang mga lokal nga kasimbahanan karon. Anay usa ka pundok nga may indigay o gahom batok sa lain usab ka pundok. Pinagi sa ilang panagdangop ngadto sa pagsabot-sabot, pagpanglibak o pagpamakak sa tuyo sa pagguba sa mga dungog sa ilang mga kaatbang. Now, kining mga bersikuloha atong gibasa, mauunta ang angay mutangtang sa atong hamabawra nga pagtan-aw bahin sa sala. Apan subo una-unaon nga ato man lagi pigutan ang atong pagsabot bahin sa sala ngadto sa pipila ka mga maandakon nga sala sa buhat o mga butang ginadili tabuh. Alang sa Dios, wala man ka ng maong mga pagpigot. Adunay pipila ka kinagrabihang mga salangputan, ang muduyog sa mga sala sa nahuna, ingon man mga sala sa dila. So aron kalikayan, ang pagkaunod nun, karnal, ang nagakinadina nga pagpakasala, ug ang Diyos nung pagpaton, gikinahanglan ta
pagkat-on sa kasangkapan sa Dios alang sa pagpabalik sa atong kaugalingon ngadto sa pagpuno kanato sa Espiritu Santo. Now, yung mga duruha kanilang laing mga ministeryo sa Espiritu Santo. Sa higayon sa pagkaluwas, at the point of salvation, ang matag magtutuo dungan nga gipuy-an o napun-an sa Espiritu Santo. Dungan ka na. Kining maong duruha ka ministeryo, dili managsama o dili angayang ikalibog. Ang pagpuyo sa Espiritu Santo, usa kini kadayon nga relasyon. Maunod nun, karnal ba? Maunod nun ba ta o ma-espirituhanon ba ta? Ang pagpuno sa Espiritu Santo, usa kini ka temporaryo nga pakigambitay nga madeterminar sa atong pagkaunod non karnal o pagka-espiritual, spirituality. Sa 1 Corinthians 3:16, ang pulong sa Diyos ang kanayon, wala ba kamo masayod nga kamo templo sa Diyos ug nagapuyo oikeo, nagpuyo diha kaninyo ang Espiritu sa Dios. Now, ang pagkabutang sa berbo nga oikeo, pagpuyo, nga naas Griego nga ginganlag modo indikatibo, usa kini kapagpadayag sa usa ka katinuoran ang pagkasiguro sa kahimtang nga pagpuyo. Ang Espiritu Santo nagapuyo sa lawas sa matag magtutuo, sa tuyo, nga mohimo kini og templo nga maoy kapuy-an ni Ginoong Jesucristo. 1 Corinthians 6:19. Kining pagpuyo sa Espiritu Santo, indwelling, dili na gyud mowa, di na matangtang. Ang pagpuyo dayo na nagaagad sa pagkamatinumanon sa Dios. Ang pagpuno temporaryo nagaagad sa atong kaugalingong kabubuton. Abrihing mong Biblia, Efesios 5:18. Kini na kanayon. Ayaw kamo paghubog-hubog, kay magadaot lamang kini kaninyo. Tinguhaa hinoon ninyo, nga mapuno, plero kamo sa Espiritu. Now, diha sa modo imperatibo sa Griegong berbo, nga pleroo, kini nagatudlo og usa ka Dios nung mando, usa ka sugo nga naglambigit sa atong pagpili. Ang Dios dili na magamando og usa ka kahimtang nga ato nang naangkon. Hinahanglan na lang nato ang pagpapuno o dili pagpuno sa Espiritu. Ang pleroo nagkahulugan og pagpuno sa usa ka nakulangan sa pagdahom niini sa higbit, sa pagpuno niini uban sa pipila ka mga hiyas. Walay magtotoo ang may katakos sa pagsunod sa mando sa Dios, pinaagig tawhanong gahom. Ang Espiritu Santo mo puno ni ining maong kakulangon, pinaagi sa paghatag kanato gahom nga makakinabuhi sa Kristohanong paagi sa pagkinabuhi. Apan, kung napunan kita sa Espiritu sa dihang kita naluwas, nga namang gikinahanglan pa magining naasoy mando. Ang inungdan mao, ang maingon tang atong silot ang kinaiya makasasala. Sa higayon nga kita makasala, mawa ang pagpuno sa Espiritu kanato. Sa atong pagkaana sa unod, karnal, wala na kita magamhi sa Espiritu Santo, kundi ang ato ng kinaiya makasasala mo'y magagahom sa atong kinabuhi. Unsaon taman sa pag-ikyas niya ng maong paggahom. O na akong pangutana. Sugid. Ang pagsugid. Now,
Ang pagpauntol ngadto sa sod sa ubos nga lingin, rebound sa in English pa, alang lamang sa mga magtotoo. This is only for believers. Kung wa pa nimo madawat si Ginoong Kristo ingon nga manluluwas, ang pagsugid sa sala wa gyoy kapuslanan. Ingon nga di magtotoo. Tingali musugid ka sa imong mga sala, imong basulan ba ang imong mga sala, ug imo gani tingali himuag kapangulian o restitution sa in English. Apan kung wa gyud nimo tuuhis Kristo, walay kapuslanan ang imong pagkupisal o pagsugid. Wala. Now, ingon nga magtotoo, wa sad kay katurungan o ipangulipas nga tugutan mo ang sala sa pagguba sa mong kinabuhing espirituhanon. Isugid ka ng imong mga sala ug sibo gilayon ngadto sunahan. Rebound and keep moving. Matud pa sa in English. 1 John 1:9, kung isugid ta, homologeo, hinganlan ta ang atong mga sala, siya kasaligan o makatarunganon nga tungod niya na mupasaylo, papason niya, mupasaylo siya sa atong mga sala o magahinlo, muhugas ka na to gikan sa tanang pagkadili makatarunganon. Now, ang pulong nga kon nagahubad sa usa ka ikatulong klase nga conditional clause sa pinulungang Griego. Ang pagkatuman nining maong kondisyon nagaagad sa imong kabubuton. Tingali musugid ka o tingali dili ka musugid. Matag usa ka nato, kinahanglang mo himog desisyon sa pagpili niya ng maong kapilian. Ang Grigong pulong nga homologeo, gihubad kini og pagsugid. Nagkahulugan kini og paghingalan, pagpadayag, pag-angkon, pag-ila. Ang maong berbo gigamit una sa tanan alang sa kinatibuk-ang kahulugan, bahin o hukmanan, sama sa pag-angkon og usa ka krimen at tubangan sa humanan, aron sa paghimog usa ka pamahayag nga legal. Ang 1 Juan 1:9 mao man usab ang maong pulong nagkahulugan lang gyud og pag-ila o paghingalan sa imong mga sala ngadto sa Dios. Ang homologeo, wala kini magpasabot og pagpasol o pagkaguol sa mga sala. Ang pagpahayag ngadto sa publiko nga mubiya na kasa pagpakasala o pag-adtos sa katanlag nga sad-an. Walay lambot din ang pagpadaya ginamit ang pagbati. At tubangan sa labang hukmanan sa langit, unsa may imong gibati bahin sa imong nga sala. Wala kini igkasapayan, wala igsapayan, walay tawhano mga binuhatan o pagbati ang madugang ngadto sa hingpit ng pagbayad ni Kristo alang sa sala nga iyang gibuhat didto sa krus. Bisan tuod ka na ay maingon tang tinud-ang o tinud-anay nga pagbatig, pagbasol nga giuban niya ng pagsugid. Wa na kanay labot sa gihimong pagpasaylo sa Dios, wala. Ang gikinahanglan ra nimo maong paghingan. Imo lang hinganlan ang imong mga sala ngadto sa Dios. Just name, enumerate, cite. Diha sa bersikulo nga atong tanahon, ang pagkumpisal, pagsugid sa mga sala, nga magapuhos o pagbuyag sa kaugalingon o pagpinitensya, usa ka na kapag pasipala o pagsalikway sa grasya sa Dios.
Busa ayaw gayud insultuha ang Dios pinagi sa pagdugang nimo og hangyo ginamit ang imong pagbati aron ka pasayloon niya. Ang 1 Juan 1:9 wa magsulti og kon mohangyo ta o magpakaluoy nga pasayloon. Nagingon lang kini og angkuna ang imong mga sala. Kita nimo? So, sugid ngadto sa Dios lamang. Kung imo nang isugid imong mga sala, adto lamang diretso sa Dios nga Amahan. Walay Biblianhon o biblikal nga kinahanglanon alang sa ritual nga paghinlo o pagsubli o liturhikal nga mga pamulong nga paghimuon ngadto sa kapari, pastor o sa kinsang sakop sa kaparian. Sa gayon sa kaluwasan, nahimo kang harianong pari o saserdote uban sa katungod sa pagrepresentar sa imong kaugalingon diretso ngadto sa Dios sa pagampo ba o sa imo bang pagsugid sa mga sala. 1 Pedro 2:5-9. Bahin sa pagsugid sa mga sala, ang nagunang butang nga angay mong pagatagdon mao ang imo mga sala og dili ang ilaha sa ubang tao. Og nga gikinahanglang hinganlan kini sa tago in secret ngadto sa Dios nga Amahan. Siya lamang ang makapasaylo niya ng tanan. Now, ang bukas nga pagpadayag sa sala, gawas nga wala na kinikinahanglan na ang pagsugid niini. May puruhan nga makapahimos uban pagbuhat og mga sala sunod-una. Kining mao nga makadaot nga sangputanan, may tabo sa mga kaso nga diin ang publiko nga pag-angkon og sayop makausa sa kanang samad makasisi kini sa samad sa usa ka partido nga naangol na makaangin sa mga tao nga wa kaniadto mahilambigit o mupadayag og usa ka sala, ilabi na kung makapasilag o makapahikurat kini sa ubang mga tao. Kini si David, numdong ka ang David. And then, ang hari sa Israel kadto siya. Si David, ang hari sa Israel, nakahimog mangtason. May pagkamangtas nga mga sala nga may dugay o makagunob nga sangputanan. Bisag daghang mga tao ang nangaangin sa pag-antos kumika niadto, kadto iyang gisugid ngadto sa Dios lamang. Sa iyang pag-ingon, nagasala ako kanimo lamang. Salmo 51:4. Ang pagpangayong pasaylo ngadto sa tao nga imong gidaot, ang ayan gyud kining buhata. Yes, ang ayan kining buhata kanunay. O nga angay kining ginadasig sa ka timos nga tinguha aron sa pagpasiguli o panag-uyon sa relasyon og dili pagbaton o pagbatig sa daan. Kung mangayo kag pasaylo, himoa ka ng pribado. Make it a private thing. Human ka makabalik. Sa pagkikabitay nimo sa Dios, pinaagi og pagsugid. Now, ang Dios nung kapasayloan, nag-aagad lamang sa hingpit nga kinaiya sa Dios. Siya kasaligan og magatarunganon. Ang pagkamasaligan, nagahatag og dakong pagtagad sa pagkamalahutayon sa Dios sa iyang pagpasaylo sa matag magtotoo, nga moangkon sa iyang mga sala ngadto kaniya. Dili bupakyas ang Dios sa iyang saad. Ang iyang grasya walay pagkapakyas.
Dili siya kapuyan sa kanunay natong pagsugid. Siya dili mo ingon og ning higayuna dili ka angayan ini. Tinuod nga dili kita angayang pasayloon. Apan siya kanunay giyong mo pasaylo. Ang sumbanan sa pagpasaylo sa Dios mao nga ang iyang pagkamatarong. Ang hustisya sa Dios mo'y mubuhat sa pagpasaylo. Ang iyang hingpit nga pagkamatarong mao ray bugtong sumbanan nga madawat sa iyang hustisya. Now, dili magkompromiso ang pagkamatarong o hustisya sa Dios. Dili siya makadawat sa atong penitensya, pagbating sadan, reaksyon sa atong pagbati, o uban pang tawhanon nga mga binuhatan. Ang buhat sa kaluwasan sa Dios nga anak dito sa cross lamang maukadto lamang ang makahatag o katagbawan o makapuy-puy sa pagkamasaligan sa Dios nga Amahan. Now, ang sunod nga dunuha ka berbo diha sa 1 Juan 1:9, mo pasaylo o magahinlo, kini sila nagahulagway sa mga gisangputan o resulta sa pagsugid. Ang Grigong berbo nga aphiemi, nagahulugan kini og pagpasaylo, pagpapas sa dihang mo ila, umuangkon kita sa atong naibaluang mga sala ngadto sa Dios, iyang papason ang maong mga sala o kadtong naunang dili kay gipananglitan, gisangputan. Okay, ako malikon. Sa dihang mo ila umuangkon kita sa atong nahibaluang mga sala ngadto sa Dios, iyang papason ang maong mga sala ug kadtong naunang gisangputan nga pagkawala sa pakikamitay. Kung magpabilin man ang bisag unsa niya itong gisangputan nga may kalabutan sa Diyos ng pagpanton, mabalhin kini sila gikan sa alantuson nga pagdisiplina ngadto na sa alantuson nga pagpanalangin. Karon nga napun-an sa Espiritu, ang magtutuo makagamit sa doktrina sa Biblia alang sa iyang alantuson o sa pag-abanti nga to espirituanong paghamtong. Unsa naman tuod ang mga salatang ginabuhat o atong nakalimtan o wata may baluing sayop? Siya magahinlo kanato gikan sa tanang pagka-dili makatarunganon. Ang Grigong berbo katharizo, nagkahulugan kini og paghugas, pagtangtang sa tuyo, sa paglinis o paghinlo o gikan niya na pagputli o kini nagalabot sa tanang mga sala. Kung ang kunon ta ang nahibaluang mga sala ngadto sa Dios, siya mo pasaylo o magahinlo kanato gikan sa tanang pagkadili makatarunganon, lakip na niyatong wa may baluwi o nalimtan nga mga sala. Now, ato rin kong hisgutan kini masupilong anak nga lalaki. Nakadungog na kanini, ato rin sublion atong balikon. This is the story of the prodigal son. Now, si Jesus mipakitag pagulagway sa dili kasagaran nga pagpasaylo sa Dios diya sa sambingay, parabol sa Ingles, sa masupilong anak lalaki. Anak kanas Lucas 15:11 ngadto 32. Ang sugilanon nagalibot diha sa mga binuhatan sa tulo ka magdudua. Ang amahan, ang magulang nga anak lalaki, ug ang manghod nga anak lalaki. Now,
Ang manghod nga anak lalaki nagahulagway sa usa ka magtotoo nga nagapadayon sa pagpakasala o sa paglunang sa pagkaunod-non, karnal. Now, ang iyang mga kasalanan nagatangtang kaniya gikan sa pagkikabitay sa iyang amahan nga nagarepresentar sa Dios nga amahan. Sa iyang pagkuha o pag-angkon sa unang bahin sa kabilin, ang maong masupilong anak milayas gikan sa iyang Pinoy-anal ug mipanaw kini siya ngadto sa halayong nasod. Ang iyang pagpadayon ug pagpatuyang sa kahilayan ug pagwaldas-waldas mao'y nagagun-ob siyang kinabuhi, ang sangputanan sa pagkaunod-non, karnal. Nahimo na kini siyang usa ka makililimos. Nakig-ipon na lamang siya sa mga baboy. Karon nga midangat na siya sa kinatumyang bahin sa iyang kaugalingong kahinguhaan, nakaamgo siya. Unsa na siya katimawa ug buot na siyang mobalik ngadto sa iyang amahan. Lucas 15:18. Busa mipauli ako ngadto sa akong amahan ug sultihan ko siya, tay, nagasala ako sa Dios ug kanimo. Mao kini ang pagampo sa pagsugid nga gihimo sa manghod nga anak lalaki. Apan ang sunod niyang pamahayag nagapakita sa iyang pagkalibog bahin sa kapasayloan. Diha sa Lucas 15:19, dili na ako ang ngayong ilhon nga imong anak. Isipan na lang ako nga usa sa imong mga sinuhulan. Natungod sa iyang dili kapiyalan nga pag-us-us, okay? Ang maong masupilong anak nagapatuo sa iyang kaugalingon nga wa na siya higugma sa iyang amahan o wala na siya ang kunang anak. Siya nagadahom nga ang iyang amahan mas dali kining makapasaylo kaniya kung mopasiugda siya og penitensya, pinaagig pagsakripisyos kaugalingon o pagkasadan. Sayop siya yan, sayop. Ang pagpasaylo o kapasayloan nagaagad sa kinaiya sa iyang amahan. Ang mga Kristohanon sagad nga makahimo sa maurang sayop bahin sa kapasayloan sa Dios. Sa dihang ang anak mo pauli sa iyang Pinoyanan, natingala siya sa gugma, puangod o sa pagpasaylo sa iyang amahan. Lucas 15:20. Busa, layo pagani kayo siya sa ilang balay, nakakita na ang iyang amahan kaniya. Naluoy siya sa iyang anak, ug midagan aron pagtagbo kaniya, ug niya migakos ug mihalok kaniya. Now, kini bersikulo hatataw kayo nga nagahulagway kung unsa ang lihok sa kinaiya sa Dios sa pagpasaylo kanato. Ang pagsayon sa Dios sa tanan nahibaw sa matag usa ka sala nga atong ginabuhat. Siya nagapaabot usab sa matag pagsugid. Ang pagkamatarong o gustisya sa Dios nagapasalig sa atong kapasayloan pinagi sa gibayan ni Kristo alang niadtong maong mga sala. Ang gugma sa Dios gawas nun kini sa pagpadahili ngari kanato. Gumika niya ng maong bayad. Nagagarantiya kanato og puangod ang iyang gugma sa higayon sa atong pagsugid sa atong mga sala. Sa diyang hinganlan ta ang atong mga sala ngadto sa Dios, sama kini nga midagan siya paingon kanato aron kita iyang tagbuon, gakson kita sa iyang mga bukton
ug hinangpon kita uban sa halok tungod sa atong pagbalik. Ang atong gipasaylo ng mga sala, dili na makatandog sa atong pagpakigambitay sa Dios. Mao kana ang grasya sa Dios. Sagad nga kadtong adunay hilig sa pagkalegalista, murag masamok kini sila niini. Tungod kay nagunahuna sila nga ang pagsugid sa mga sala usa ka lisensya sa pagpakasala. Adunay mapinakiyasong mga magtotoo nga mogamit sa pagsugid, rebound sa English, alang sa maurag yung tuyo. Apan pagsugid sa mga sala, nagapahiuli sa mga magtotoo ngadto sa kahimtang nga diin magkakinabuhi siya sa iyang kinabuhing espirituanon o pag-alagad sa Dios, dili sa paglingkawas o pagpangatarungan bahin sa sala. Walay magtotoo ang maanaa sa plano sa Dios gawas sa Dios nung gahom nga na magagikan lamang pinaagis pagpuno kaniya sa Espiritu Santo. Ang pagsugid sa mga sala mao'y paagi sa paghiuli gikan sa sala o sa pag-angkon pag-usap sa pagpuno sa Espiritu Santo. Unsa man may tabo human kita musugid? Unsa man? Human mo hinganli ngadto sa Dios ang imong mga sala. Musunod gilayon ang tulo ka laing mga lakang nga mao kining musunod. Ipahilit ang imong mga sala. Kalimti ang imong mga sala. Unya padayon sa pag-abante. Kining mao nga mga lakang makasanta sa padayon nga pagkaunod nun, karnal, pinaagi o kinadinang pagpagkasala. Ang upat ka mga lakang bahin sa pagsugid sa sala. Ipahilit ang imong mga sala. Kalimti na na. Ihikling na na. Ilubong na ka na. Now, dihas mga Hebrano 12:15, pagmatngon kamo nga walay usa kaninyo nga mobiya sa grasya sa Dios. Ug matngoni nga walay usa kaninyo nga mahisama sa mapait nga tanom nga motubo ug makahasol sa uban pinaagi sa hilo niini. Now, ang gamot mao ang punuan o tukuranan sa usa ka tanom nga nagasuyop og iyang pagkaon gikan sa yuta aron sa paghatag og sustansya og kabaskog sa maong tanom. Musto? Now, kung ang imong kalag migamit og pagbaton og kalagot, usa ka kadina sa mga sala. Mga sala sa una-una, mga sala sa dila, o mga sala sa buhat ang mutunga. Ang pagkalagot, okay, muhimo kini siya kasuko, pagdumot o pagka madinumtanon, ang sagad nga katukuran alang sa pagpanglibak, pagdaot sa uban, pagkabangis, o bisan ganis pagbunok. Hinuon ang paghinumdom o usa ka suging hitabo, okay, sa paggasilo o usa ka sala nga napasaylo na kini dili na gayud ang ay pangtugutan sa pagsanay ug dugang pang mga sala. Musanay manggod ning mga sala. Mga anak, kinahanglan na untang ipahilit, segregate na, ihikling na ang mga nangagi ng mga sala, pahilayo gikan sa karon aron sa pagbugto diini nagkadina nga reaksyon. Pilipos 3:13, kalimti ang imong mga sala ug padayon sa pagsibong surahan. Ang Pilipos 3:13 nagkadayon, hinuon mga igsoon, wala gayud ako magunahuna nga nakabot ko na ang akong gitinguha.
Ang gihimo ko maong paghikalimot sa nangagi ug ang pagpaningkamot kutob sa mahimo, pagpadayon aron makaabot sa dag-anan. Na di na una kita kutob sa atong pagtuon bahin niini na ato ni padayon ugma magampo ta. Amahan namong langit nun, salamat sa imong grasya nga among gipahimuslan ni nga dawa. Bani kami sa among paggamit ni sa among adlaw-adlaw panginabuhi. Dada kami pagbalik dinhi ugma ron kami magapadayon sa pagtuki, paghisgot bahin ning doktrina sa rebound and keep moving. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.